and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Sagdilang dito. Kung mag-istorya may usab ni Mirasol, ako to siyang tambagan pag-usab. Pero, Dindo, lain pa yato. Unsa man, dito. Kadto bang imong driver ba nga gihinganlan og Paulo? Si Paulo. Paulo? Og iyang kauban nga si Lucio. Lucio. Sikreto na silang muan ni dinhi. Naibaw ba ka na? Ha? Sikreto nga moan hidin eh? Ako rabang nabantayan nga nakigsuod sila sa akong mga anak. Unsa? Okay, mo. Managog luto, I finish cooking. Unya, what's the plan? Unsay plano na to karon? Well, super well. Gusto na ko. Bisitahon si Mirasol ug usab. Oh, come on, bangag silong pakyaw. Unya, unsa man? Ha? Pakyo ba nimo? Kinahanglan ba ka nga, kuan? I will follow you, magpakuyog ka na ko. O kinahanglan jud siyo nga muuban ka nako. Pero magsabot ha? Unsa man? What's the matter? Oh, come on. Kinahanglan nga hatagan ko nimo gigayon nga kamerang duha ni Mirasol ang magkasultihanay. Unya kamusab ni Riming bangag silong. Oh, come on. Usa may buot imong ipasabot, ha? Siyo. Ha? Doon ako'y pangutanan mo ba? I Unsa have a man? question. Unsa man? What's question? Nakasuway na ba ka nga nahigugma? Uy! Bangag silong. Oh, come on. Wa ko kasuwayan na, Tor. Mao ba? Oh, Sa ato pa, huwa pag yun ka makatilawan ng mga kalibutanong kalipay. Bangag sa'yo. oh, come on. Sige na ko katilaw og langit. Pero kanang kalibutan ng kalipay. Brahma, alam sa imong kasayuran, Tor. Managlahi ang atong kahimtang. Oh. Gihimo ko sa Dios nga tao. Man! Og ako, me. Gihimo na kong anghel sa Ginoo, angel of God. Amo ba day? Ah, Yohoy, ako day ni mo. Bangag sa ilong. oh, come on. Usay ayahay, ha? Ay pagtuong nga kaming mga anghel wa sa may mga pagsuway nga nagian. Bisan gani hangtod karon, even now. Even now. Ang kanta mo na. Na pa may mga pagsuway. Posible sab nga matambog mi sa impyerno kung musupak-supak mi sa atong Ginoo. Sama sa naitabo nila ni Lucifer. Mo ba day siyo? Bangag sa ilong. Oh, come on. Dili ingon anak ka sayon, Tor. It's not easy. Nagtuo ka nga ayahay, ha? Ang kaming mga anghel ayahay mi. Parihas sa sabmi sa mga tao. Gadaghan sab og pagsuway sa kinabuhi. Many trials in life. Uy, isipi. Ha? Sa isip Sa ato pa. Napaday kay gayunan nga maimpirno pa yung ka. Bangag sa ilong. Oh, come on. Pikiti. Siyo tinadyan tikiti. Siyo dyan tikiti. Pikiti. Pikaw pikiti. Pwede kayo, Tor. Natakdan ko ni mo. Pero maunay atong paningkamutan. Ha? Labi na gyud ka. Nga nakasinati og unsa ka pait sa impyerno. Di na lang kita mangandoy ng impirno siyo. Ha? Kaya di yun mahulagway ang kapait sa kasakit sa impyerno. Bangag. Ay, goy. Di amang bangag sa ilong. Uy. Oh, come on. Si Dindo, Tor. Ulo, naglisngag ang ilong. Oh, bangag lang ang bangag sa ilong. Isog Kamundo, kayo. Din mo gikan gahapon, ha? Dinera man mi din. Ayaw pamagak, Paulo. Ang bangag sa ilong. Oh, Kaya dahil nakasulti na ako. Kasikreto mong miadto sa ilang Mirasol. Ha? Kasi nagsulti ni mo na din. Ayaw ko pangutan na kinsa. Ang bangag sa ilong. Tubaga nga akong gipangutana ninyo. Unsay inyong tuyo dito ni Mirasol? Kwan. Wara, good.
Kuan, nagstoryanay rami dito. Den ha, kay kauban biya mi siyang amahan sa simbahan. Ha? Bangag siya. Ayaw nagimo ang katarungan nga kauban mo sa simbahan. Kay baw ko. Nalain ang inyong tuyo. Oh, come on. Kalma lang din. Kalma. Calm down. Wami daw tang gibuhat ito. We just talk. Nagkikistorya ramami dito. Bariya! Uy. Pagtarong mo ha. Calm down. Aron mo masayon, no? Dili ko gusto nga mo adto mo dito. Bisag si Tito Jerry. Bisag siya pa'y inyong ipasangil nga doon. Pero Den, Wa na'y piro-piro. uy, Sugod ka ron. Ikaw, Paulo. Ilisan ti kasi mong pagka-driver. ha? Usa naman dahil ko din din. Tighugas lang ka sa mga plato. Unya, mutabang sabga o panlimpyo sa palibot. Kasabot ka? Oden. Iman ina ninyo, ha? Muna'y second chance nga kung gihatag ninyo. May bawaan ganin ako nga misupak gihapon mo. Papahawaon na dayon tamo din sa akong dapit. Na! Bangag silo. Oh, come on. Linaktan ay. Bakang ra ba kayo? Bakang. Ibog yung gisulti. Lisura ni siyo. Lisura ni siyo. Tigugas na naman hinuong ko sa mga plato siyo. Niya, tiglimpyo pa yung palibot. O bangag sa ilong. Tinunay mo eh. Muna isulti atong bakang nga murag karaang hapon. Okay ra na, Tor. Okay ra na. At least, wa patapapahwaan din eh. Ha? Werner gihapon, Werner! Siyo sa? Werner! Dool gihapon ta niya. Dool gihapon ta. Bida. Kayo ram biyaan ito, ha? Ha! Bangag sa ilong. Mupawa lang ta din siyo. Ay, oy! No! Bad na. Ang bad. No, ha? Bad na. Ang ato ba yung purpose nga mipaduol ta ni Dindo, kay ato ba ya siyang suuron? Get closer. The closer. Kanta mo dito. Yan na lang. Unya kung palayo ta. We go far. Maglisod na hinuon ta og samot. Nga ato siyang matabangan. Pero murag lisod man kung kaayo nga ato siyang masuod siyo. Ha? Lisod. Musurok magud hinon nga kung dugo nga makakita niya bangag sa ilong. Oh, come on. Ay lang lain na. Ha? Ay lang lain nagsabot ang iyang gisulti. Bida, sa dili ko taon. Ha? Makalagot kayo naon nga sayon sa yunon lang taniya. Ako gani mahinayak, nabswad, tinabsos ka ng naong na mahimog na lubot pangag sa ilong. Tuwa na sab ka. Kainit baya. Kaya ka init kay kong yawa. Ikaw yawa, kainit. Ikaw ba ato sa impirno babugnaw ba ng uuni mo? Oo, bitaw. Mausan. Pero, kining, wa ko malikas, kay yawa magyug ka. Wa ko ming yawa na malikas ko. Ayaw pamalikas. Ayaw Wa ko pamalikas. malikas. You are evil. Impirno tana. Bitaw siyo kining, kuan ba? Libog lang yung kutaw na ko ba? Ang ako kung kuyawan ini, basin og mahagad na ako nagsumbagay ni Dindo. Mahagad niya na ako sumbagay ba? Ako niyang hagdog sumbagay ba? Kaya ako pugong ba? Uy, Kaysa tinuod lang ay. Dako bayag yung kayo nga kung pagdumutan niya. Ha? Gusto na ko nga matambog hinoon siya sa impyerno. Bangag sa oh, ilong. come on. Ayaw na, Tor. No, ha? Bad ba yan na? Di na mayong imong yuna-una. You're thinking bad. Wa ta mo anhi aron makig-away ta niya. Wa ta mo ni. Oh, kung saan naman ito rin. Atong yalhi nga ato siyang matabangan. We'll help him. Hay. Unsaon na lang na. Ha? Unsaon na lang yun kundi yun na tumatoy ang mahinayak yun ko be. Saan man? Oh, come Pangag on. sa ilong. Kamu ba? Kamong duha. Pahimangno lang kining ako, ha? Bisag kadto mga tawhana, ako mga kauban sa simbahan. Di ko gusto nga mukumpiyansa mo adto nila. Nga naman, tay. Oh, basig lain ang tuyo nila. Unsam din nasa mga nahuna, tay. Nga, nagkaingon man kang lain ang ilang tuyo na mo. Basin og mangulitaw sila ninyo. Unsa?
murag dili man na mo ilang tuyo na mo, tay. Sige, maugutaon. Unsa ba ilang tayo ninyo? Be. Inamigara mong guna ilang tuyo diri na mo, good. Mauna. Maunay akong giingon ninyo nga magsugod sa inamiga kunuhay. Unya dito, kalit mangulitao, muli ko ilang kalit. Makita sa best reaksyon itong ilang mga nagway. Tay, wa gyud mi magunahon na anak tay. But lang. Basin ba? Ikaw ra gyud nagunahon naglain ba? Reaksyon may kuya agad. Pero kami mirasol tay, wag na sa among huna-huna nga mao na ilang tuyo na mo. Ani na lang. Oh, unsa man tay? So good karon, gusto ko nga maglikay na mo nila. Tay, nganong maglikay man minila nga wa man sila daotang gibuhat. Mao na. Bisan pa! Ayaw pa buta nga maghimo sila dautan. Baya, si tatay. Butang tabi tay kung mangulitaw sila namo tay. Dautan di ay na tay. Pagklaruhon tayo hindi mataas sa istorya yan. Kaya nga naman di ay, musugot sila yung mga pangulitauhan mo. Sakto bitaw si Riming, tay. Da. Ngano man? Da. Daotan ba di ay kung mangulitaw sila namo? No. Ay, ginoo ko. Sa ngalan sa Nguros pa. Wa mo magtanaw sa dagway atong mga tawhana. Nainaong atong Paulo nga, buwa kay ngabil. Unya, itong kignaong. Huwag angay. Huwag ngabil itong kignaong. Nya, kulot kay buhok. Huwag magkadimao. Lala, nawayon ni Sus, Ginoo ko. tatay. Kay nawayon ni mo tay, uy. Simbahan mo ko. Nagsulti mo ko sa tinuod. Unya, naasay ka itong losyo. Losyo sila. Taas ang suwang. Taas ang suwang. Nya, murag ingkantong pamanit. Uy, Nya, luspan kay dagway. uy tay, husto na intawon tay, uy. Halo, uy, no. Sumong ka tay, taga-simbahan ka laing kipaminaon nga nanaway ka tay, uy. Bitaw. Sa simbahan, ano gila? Paimangno lang mura muwa karon pa. Mura mo karon pa ng simbahan. Paimangno lang ako, ha? Aron mo magiyahan sa hosto ba? Tatay sad, uy. Hindi. Mura masabing mga bata, ana nga imong tudloan, uy. Bitaw. Tay, nahibaw mi. Wa gyud na sa mong huna-huna sad tay, no? Bitaw tay. Bitaw, wag gyud kay angay kabalakan tay. Oh, gyud. Kudaw, ha? Sa susulti ani eh. Ako pa ni mo Mirasol. Mas maayo pag si Dindon lagi imuhang pilion. Kaysa masipyat kag pili ang uban diha. O ikaw, hoy, Riming. Oh. So, tay, lagpo tay. Minaw, Tay, ha? nalagpo tay. Mas maayo Laway pag tay, laway. Mas maayo pag si Puldon la imong sugton. Puldon? Naapay da kong kayutaan das bulinawan. Sobra Bulinawan. naman ang imo tay, uy. Bulinawan karkar. Tay. Ikaw tay ba? Mura mo kang dili minister sa simbahan tay, uy. Simbahan mo ko. Uy, ay bikali mo tay ha. Ngang imong gitamay, mga kauban ra nimo sa simbahan. Ay, ko na. Muram kag karon pa. Sulti man ko sa tinuod. Na, basta, ambot lagi nimo tay. Tay. Si atay. Ayaw yun. Ayaw pa binastos tay. Ingom ka atay. Ayaw yun taon pag iningon anak kay madamay ang ubang nagtinaro nga ali minister nimo. Uy, kung ingon anak ng imong batasan. Samgoy. Oo, sibat. Sige, bye. Hoy! Hoy, Riming! O di kang isurya mo ko ni mo, Riming! Balik, Dre! Tay, aris ako sa kong kwarto tay, uy. Kay mo pahuway sa ko, eh. Saming. Mga anak, may ayo! Mga sublibiya! Murag mga kurek! So, ay namas dindo, milakaw na, bangag sa ilong. Oh, come on. Mga 20 minutos o 20 minutos o 1 segundos ang nakalabay tor. 201. 20 minutos o 1 segundos. 201. Milakaw na. Maynon. Nya, ikaw unsa man? Nahuman na ka og luto diya, bangag sa ilong. I'm finished. Umana ko. Sige, malakaw ta. Piyogi ko, atutas lang Mirasol. Oh, come on. Basin og mag-abot na dito ni Dindo sa ilang Mirasol. Delikado kayo. It's very delicate. Uy, bangag sa ilong. Miingon to siya nga hapon pa kuno siya mo bisita sa ilang Mirasol, bangag sa ilong. Oh, come on. Did he Sige. tell you? Ah. Lucky man. Babae man dito. Did she tell you? Isultihan na kaniya. Si Berta, mo yung gingnan. Kailan ka Berta? Oh, sige. Kailan ba ka Berta?
Birta, kisa Birta. Sa Birto. Oh, come on. Sige. Mainon. Oh, gusto na ko din ba? Nga ako na lang yung sultihan si Mirasol. Nga ako si Arturo. Bangag sa ilong. Oh, come on. Sige. It's okay. So, try. Basin pa di ay. Mao lagi. Bangag sa ilong. Oh, come on. Basta, panayming lang yun, ha? Ayaw diretso ha og paila kung di ka pa siguro nga mutuo na siya nimo. Suuron yun unan ako siya. Ha? Ako siyang wiktan og mga istorya. Sama sa kong gibuhat kaniadto sa nangulitaw pa ko niya. Bangag sa ilong. Oh, come on. Sige. Ikaw, God. Basta kay, ang imong style, ha? Kung mahimo, sundo ka tong style ni Konsehal Alex Lara. Uy, kato. Kato. Ay, delikado to. Basta kay, nahibaw na ka. Magsigil tag kupot sa tiyanan niyo. Nahibaw na ka sa atong mga rules and regulations, Tor. Aha. Ayaw yun to og lapasa ang akong pahimangno nimo. Di lagi siya. Sundon to na ko ang tanan mong gisulti. Bangag sa ilong. Oh, come on. Bueno, Alguno. Sige, bueno. Sige, maligo na ko. Maligo na ko, ha? I will take a bath. Kung humanin ko ilis, we will walk together. Manlakaw din ta. Sige. Sige rin. Magpabot ko nimo. Bangag sa Oh, ilong. come on. Paminaw, Tintay. Kadtong duha nga si Paulo ug si Lucio. Kung muanhi nga ito dinhi unya, mupasangil, ipangita nako, ayaw padayon na ha. Ha? Uy, nganong dili man padayon nun, Jer, nga bisita man na. Ayaw na lag pangutana Tintay kung ngano. Basta, dili lang ta mo kumpiyansa adtong mga tawhan. Ay baya ka, Jer. Basin bag malain ng mga tawhana nato, ha? Kay doon na kay pilion nga imong padayon nun din, he? Ay ako ra lagi bahala. Sunda lang ang akong gisulti nimo. Ay, depende ra na, Jer. Usa depende. Uy, hala. Ida. Naanay ni doorbell, ay. Nagoy! Wa palibak. Sila na kana, Tintay. Ato dito. Nagmangitan ako. Inang wa ko pamakak. Uy. Tumanag akong tambag, ha? Maayo. Pamakak yun. Maayo ning halimin. Ayaw silang padayon ni pamakak yun. Hala, sige na, hala, sige. Akong arion. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!